Oh. Ingat to ni mo kuan pag mo shot kay bola kanang kinahanglan nay pulso nay kusog. Nay kusog ba? Oh, ya. Yes. Try isa. Para basig hakiton ka atong uyab at Kanino? isa. Ay nang prepare po ka. Okay, practice kay ko na ano. Kabala ka, tutuan sige sige shot daw. Shot. Maabot ra nimo diha. Oh, ayun naman. Apit na kayo. Ano? Okay. Oh, pita. Lang, gawin practice na lang. Sige. Masyat ra lagi na ron. Go, babe. Wow, apit na gamay. Nakusod gamay. Sige. I-send na saktan. Wow! Grabe. Okay na. Ako naman refre no? Sige, dari sa kuan kanang dolet. Dolet, sige. One hand. Wanan. One hand. Oh, mali. Di ba? Wala na ikong ring no. Anak ka, anak. Sige. Side sa kuan. Ayaw, balik lagi. Anak ba? Walang tail. Sige, Na. sige. Anak. Sige. Paglungkot mo ka daw sa bola eh. Ah, wala pre. Saita ba? Diba? Oh, sikat na. Oh, kamay na lang ko lang. One more. Oh, two more. Matawa ka. Two more. Huwag yapon pre. Wow, kana shot na. Wait na. Good. Babe, pas lang ako, babe. Ano naman po? Asa naman punta? Ato ka basketballan, di ko musugot nga dito kabalos atong niagi, daya kay tong dula atong niagi. Di lang yapon mo mo surrender. Isa kay itong game, game Game to. Daya kay to atong game to ba? Di yapon mo mo surrender. Daya kay to atong game 3. Di ba mo nang daghan kay siko sa kuha? Bawi taron. Bawi YouTube. Sikon kung tawhanan aron makita. Ay lagi sige ko na ng istorya lagi. Di mo balos gid ko, babe. Naulawan ko sa imuha ba? Isa. Awa. Tara, ato na to kay bagito na ako na. Tara, bantay bitaw ha. Lagot ito ba? Ada sila dito. Dong. Dula ta dong. Katong game to, hawd kay ka ba? Dingi na rin ba? Dula ta. Dula ta ba? Hoy, dong. Gamina ko wala. Gamay na lang kayo. Dong. Gamina ko wala. Dula ta ko sa ba? Ulawan niya atong game to. Balos ni ron. Ali tayo. Ali po dali. Tara pre. Oy. Kinsa na ni? Ano man eh? Kami itong ipakaulawan ni mga itong nanging dula na to karon. Balos ni. Oy. Wala ka pre. Solo. Ay, nabula ba? Kay dula ta. Dito ba? Dula ni ba? Sikpan ko na pre. Pag ko kaana anak ko kuya ba? Ano di ay? Dula ta. Hoy, Okay mo lang kuya na ko anaon no. Ha. Ano? Nanging agbayan ninyo ha? Sige ka. ikaw pagtarong ay pag binoret. Sa. Sige na, sandra. Dula ta ba? Ito ina ba? Dayo ba ito niya? Ayaw nga naman yung tayo ko. Ay, sir. Yeah. Eh, hindi ka na isa na. Ano na isa mo kakauban? Hubog na? Eh, Hubog mo na na. Siwal na. Siwal na. Okay, pre. Siwal na. Ubok. pre, ge. Sige dagang yaw niyo mayroon kasi istorya ba? Sige. Play na pre. Ano na? Ambok ka. Ge. Hot. Ikaw istorya ra kang photo ba? Hindi ka kadao. Mamula, game Oh, yung meron kaya. Wala na ba kay maigo So, ka? asa man ang dula? Murag pabikil naman na ito ha. Eh, so lang. Doon ako basket sumagay. Dula ka ni. Okay, magkano mo. Mahal ng dula ka ni no. Pagratol na mo ginana yung trabaho dili mo. Patay na isa Ang na. bigay bula di ba? Ayan yo, basta oy. Sport lang ta ha. Then ito na mo ng ring diri ba? Ayan, Para Jim. mo magdula. Sport lang ta. Game ani. Sige. Rera, utol tulor ang game ani para dali ra na. Oh, pre. Ha! Oh, yay! You. Woo! Go baby! Go para to. Largo. Here babe, shot babe. Oh, yay! Woo! Go baby, go baby. Surtihan mo babe boy. Sige din. Nakatunga ka ilo babe. Go baby, go. Sus, nagara na pud kay nakachat ang iyang uyab. Sus, tanong kagara ninyo ron. Ano lang babe, lakaban lang kaya na pud nakasukat ninyo babe kana. Go. Hey, kana babe. Sige kana. Yay! Hey, kana. Hey. Mamula. Good. Mama. Siya ako siya. Wala pa, pas. Opla? Tama mo Wala na, bipoy ko na puti. Madili ko lang makasya. Cheer ko dito.
Kami kaniya ra sige cheer diri. Tara, go. Yay! Ay na. Okay, larga. Sige na, babe. Ayaw. Go, go. Distansya ka may lang, bangko. Yay! Yay! Problema nimo. Problema ni mo, doon ka Sige na, sus. Sige na. Go, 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 go. Kana, kana. Go, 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 go. Ya. Yay, kana. Sige. Wow! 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 Good, good, nice! Yay! Wow! Ang laban! Dali! Oh, Re! Ron! Go, Ron! Turon. Go, Ron! Hey! Go, babe! Babe! Ala! Ala na! Oh! Bumpahe! Yay! Yay! Stop! Ah! Oh! Nice, babe! Yes! Thank you! Yay! Sus! Tanawa ra? Hapit na lang mahuman. Wala na po kas... Tanawa ra yun ni kahambog ani. Wala ni bantay lang niya dili na po ni kadaog. Bantay na ni sa tuwaw niya. Unya ra kay ni kulay. Di ka mo ning kamot. Di mo daog ka karon. Bantay lang yuga. So, what's up mga katang na mag-shoutout abot na rin sa nagpa-shoutout sa YouTube. So, first is shoutout kay Dilmar Dolen alias Makmak. So, siyang dua ka manghod. Manghod si Queen Anne o kay Amy Joy. So, shoutout mga guwapag, mga buotan. Then, dito sa mga kuhan kay Lisel Lopez Ayok. So, shoutout. Sharer, tani, and commenter. Shoutout dia. Then, shoutout rin sa YouTube. Elayang ng Davao City. Kay Rosel Torres, kay Lay Vidal, shout out. And shout out sa Pagawan Tabayan, pakisupport sa YouTube channel. Marlon Campos, kay Roldan Gonzaga. Shout out kay Nathaniel Onyas. Shout out kay James Royo, kay Bisayang Makinlay, shout out. Then shout out kay Arnel Donaire, kay Cecil Todio Paulinan. Shout out kay Mario Toconde, kay Jeffrey Jordan, shout out. Shout out kay Celso Benitez, kay David Diaz, shout out. Rode Camigin Jr., shout out. Then kay Gijon Garo Vlog. So pag-support kay Jade Venture guys. Support sa YouTube channel. Then kay Local Electrician, shout out. Then kay Ira Andrea, shout out. And Toralba family og Monos diri sa Iligan City, shout out. Then kay Kuya Joel TV, shout out na rin. Shout out pod kay Leo Damian, kay Noel Salido, shout out. And kay Noro Jonalyn, shout out. Shout out rin kay Tatsuki Bans. So sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo diya. First 15 comments sa mong paano. So pakipalo sa mong Facebook page, Mr. Atang, and gana lang. Daghang salamat. Bye-bye.